Mupasa ka og kaso ang pipila ka environment advocate sa Davao City ug galing di matud pa maaksyonan ang ilang panawagan kalabot sa pagputol sa mga punuan ug pagguba sa corals tungod sa pagsugod sa konstruksyon sa Samal Island Davao City Connector Bridge Project. Dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, karong bulan sa Hunyo, atong ginasaulog ang Philippine Environment Month. Ug subay niini, subling nanawagan ng mga environmentalist nga dili ikompromiso ang kinaiyahan taliwala sa pagsugod sa konstruksyon sa Samal Island Davao City Connector Bridge. Mupasaka og Writ of Kalikasan ang environmental group nga Sustainable Davao Movement o SDM. Ugaling dili matud pa maaksyonan ang ilahang panawagan kalabot sa padayong pagputol sa mga kahoy alang sa Samal Island Davao Connector Bridge Project. Daan ang gikabalaka sa grupo ang pagtugot sa DENR Davao sa pagputol sa mga kahoy alang sa proyekto taliwala sa balaod nga nagapanalipod niini. What we have feared 2 years before has now been happening. The Writ of Kalikasan is really our remedy for projects like this. No, if mag-side ang Supreme Court sa katawhan and sa kalikasan, it can stop the project. Natingala usab daw ang grupo nganong wala gipangayuan og mayor's permit ang DPWH una gitugutan nga mamutulog kahoy. Issue kasi natin dyan din is informed naman ang City Council that they were planning to cut it because nakapost yung DNR permit. But hindi sila hiningan or hinanapan ng mayor's permit. Because according to the Heritage Tree Ordinance, different ang process. Hindi lang enough ang DNR permit. Ang Heritage Ordinance mao ang ordinansa ang nagapanalipod sa pagputol sa mga mature nga mga punuan. Gawas sa pagputol sa mga kahoy, sumala sa grupo nga usa ka ektarya sabdaw sa corals ang nangaguba na tungod sa pagsugod sa konstruksyon sa tulay. Wala pa'y tubag ang City Council apan daan ang giingon ni Councilor Tec Ocampo ang chair sa Committee on Environment nga mupasaka sila og reklamo o galing mapamatudang dunay kalapasan ang DPWH. Gipangayuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao og kabahin ang DPWH 11. Apan wala pa kini mitubag. Hinuon daan ang gisulti ni spokesperson Dean Ortiz nga ilisan matud pa nila ang mga gipamutol nga kahoy. Miagi sabdaw kini og konsultasyon sukwahi sa gisulti sa SDM. Samtang, usa sa mga hagit sa pagpatuman sa proyekto ang problema sa road right-of-way. Kay nagparayon pa ang expropriation cases sa mga pribadong luna nga apektado sa proyekto. Luyon niini, malaumon ang departamento nga matapos ang proyekto sa Agosto sa tuig 2027. Sara, sumala sa DPWH nga duna usab sila mga mitigating measure aron maminusan ang impact sa konstruksyon niining tulay diha sa Samal Island Davao City Connector Bridge. Sama na lamang sa paggamit og crane, inay barge sa pagkarga sa mga construction materials. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.